Ako isugilo nimo pre. Pagsakay nako pre, gikan ko sa Davao Dock diya sa may kuan, duol sa may San Pedro. Padulong ko og may magsaysay. Nya pre. Nya, nako ni kasakay ba nga tao ba nga dala siya og bata. Amo to nga anak ko nga diri nilang bus, lingkod bus. Itapan sa kuan. Ito lingkod siya. Pag abot gid sa kuan, sa may Boulevard hapit na magsaysay. Ingon tong kuan nga tao nga para lang nung diri ra ko. Siyempre mga yo nagpamasahe ang kuan, mamasahe ang kaning driver. Nya pre. Ingon siya nga nakay sinsilyo ani sa kalibo nung. Ingon tong driver, "Dawa mo ko. Paano ngano mo ko pa sisilidaan?" Lain kung kuan pa sinsilyo mo orang ni sa. Nah, di na pwede na may muna kinanglan plitian ko nimo kay kansi kay gusulin na lalayo sa biyahe ana ya. Mahal pamili pamasahe ani. Mo to ni ingon ang tao nga tanaw sa kuha. Sa bus. Pagulita sa nako ng bata yung bus kay pasisili sa ko. Di ko nga, sige, gunita ng bata. At niabot na malang isa ka oras. Wa man mo balik. Di balaka na kay ko kay do kay manginibalik. Nya. Yung driver nga, sumutod dugay pa to siya. Nagpaabot yung driver kay nangyawat po lagi kay di ka napit taong pamasahe. Gani. Patan niabot naman lang ang kuwan. Niabot naman lang ang pila ka oras pre. Naghapon naman lang pre. Nya pre. Nagsige ni paabot sa kuwan, gabit-bit ng bata. Unya pre, asa man ang bata pre? Ang bata? Oh. Naro! Lupa magka pre. Naro! Ang bata oh! Ano yung tinuod na pre? Serious tayo. Kinamaw man na imo ha pre. Serious ko paminaw si mo pre ba? Sige. Pajuay klaro pre ba? Amay! Nailan